kayo ang balibo. Kung sa may gipahiman mo diya. Langas kayo itong anak langga. Nakatakan pa pag kadri langga para puhon, igatawa ni bataa, mahimo siya usa ka senior sama nato. Sige, padayon na diha langga. Kaya mapadayon ang sad ko sa pagama sa paginabuhi nato nga sarong. Muapil kita sa tawag ng tanghalan. Pa, wala sa taigi ko na kwarta. Ayaw ka mula na anak. May daghang mga tanghalin sa atong pangilabuhi ko sa roon mo'y atong gamitin sa paggasto sa imong pagkapi sa mga prestihiyoso. Usana, tulad kay magkakulang na.